unsa ni Sambuanga ni ipakita ra gud ni Gab, no? Basahon ako ning post mga higala sa usa ka principal, school principal nga nahasol na sa mga abusadong minor de edad, Rinico, Kiko, Auntie Claire. Unsa ingon mga higala, basahon ko ni. Nagpadayag karon mga higala sa iyahang kasuko, kanismaya, di na maugab. Kato lang picture sa. Kini mga higala usa ka principal sa SPED Center Bagaigsoon sa Tukuran, Sambuanga del Sur. Kita wala. Gumikan may higala matod pa sa grabe kabadlungon sa mga minor de edad may higala sa ilang lugar. Asa may naman po mga bata may higala nga akuan. Naman pwede kay badlungon. Adyo po mga ubang mga bata may higala nga mura nag di pa lang ta makakuha lagi pang dukol na. Base magahigala kini sa FB post. Wala pa? Sige. Wala mo kay ako ram dagway mong makita diya balik-balik. Sige. Base kini magahigala sa FB post nga giransak mga higala sa ang tanang classroom sa tunghaan mga igsoon. Mo ako ra mangyapon agab. Nasa bulsa ang GC. Wala mo kita? Ako i-comment ha. Kani. Kaning topic 5. Dala lang. Dugay nakita? Okay. Alas 9 na, bagay galas buntag. Sige, padayon ta. Asa naman to? Giransak mga higala sa mga minor de edad nga di dapat mapriso. Tanawan ng gihimo nila mga higala. Principal na ni, nakaingon, naglibog na ko sa Pilipinas. Bay, di na ni maayo. Sumala pa mga higala nga giransak sa mga ang tanang classroom sa ilang tungaan sa mga bata kagiingong mga kanang gitawag nilang OSY or mga out of school youth or wa na nang eskwela. Sumala ni bisan madakpan na mga abusadong bata, buhian ra man gyapon. Correct. No? Sanglit minor de edad sila. Walay mahimo ang kapulisan ug bisan ang local LGU aron nga mapugnan kini. Correct. No? Ano yung mga higala among interview ni Kuan sa una ba? Kinsa ka ito? Ito pa hipes police ito. Dari sa Kuan, Tagum, si Chu. No? Di kapoy sa sila. Hantod kang dilis na po mga higala. No? Kapoy sa. Hantod karon mga higala kang bahan. Amot lang, wapapawag kapoy sa bahan mga higala ning anoon. Wapa man kaya dari sa Tagum, nilurang gamay mga higala. No? Matod pa mga higala sa post sa principal ingon siya, galibog na ko sa Pilipinas. Grabe na kaayo ang ransak sa Tukuran SPED Center. Ang gahimo kay mga bata out of school youth. Pinasagdan sa pamilya, nangawat para mabuhi og isustento sa bisyo. Tanan classroom gisulod para lang makakita og kwarta. Walay mahimo ang pulis. LGU kay nadakpan pero gibuhian ang mga bata kay minors. Tanawa. Kahasol mga higala. O sa pananom, basahon sa nako ni bay. Way mahimo bagay higala gibuhian ang bata kay minors lagi. Karon kay kahibalo na sila nga dili sila mapriso o mapanish, misamot og ka-wild. Lami ay kini nga nga realidad may higala bitaw. O kuan pa lang ni ba kanang kuan
iana sa naong mga higala ni wow dagat ba? Pusang alaw ka. Ha? O realidad pa ni mga higala niya, mao ni ang naong ni Kiko ba yana ba? O kani si wow dagat gani, wow isda, yana ba? Pusang iring ka. Easy. Wa ka kabaluan na. Tinuod ang iyong principal, may higala. Pagkabalo sa bata nga, di, man, wala may mga kabanan ni mga higala. Ang mga batang tunog ni, no? Kinisang uban nga mga pamilya, mga higala, palami-lami mo turjak mga hinampaka mo, pagkaumanay mga bata, mga himo ana inyong kalaki. Wa mo yung mga responsibilidad. No? Gabuhat ra mog labad aning Pilipinas, labad pa ning atong presidente. Ayaw! Ha? Labad pa ning atong panggobyerno, labad pa mo. Sao naman ang taan eh. Na mo palabig pamiga diha. O di nyo kaya magpadakog bata nga maayo. Pangsapungin ang inyong mga bilahan diha. Di na makayag ayudit tabunin na guan diha. Simintuha. Lakig kabilya kay para di ba? Tinuod bitaw. No? Kasagaran ani mga bata mga higala, they came from broken or walay pamilya, no? Nag-iyahay, no? Kani sila naglatagaw mga igsoon. Karon wala naman sila anang sense of belongingness, wa sila ana, no? Biktima man sad ni sila tinuod. Mao gani may higala nga nagkalala man ni nga problema. We need mga higala mas kuan nga harder measure ba para ni ini. Awa ni Tama, may punto man ingon may higala principal, no? Pagkabalo nila mga igsuon nga pagkabalo ni mga bata nga di man ta mapriso bay, no? Musamot na ni sila ka wild, no? Padakpan ni sa pulis, may higala ang pulis kadapaton na yung pulis. Pero ang pulis magpugong na lang pod kay sayang pod. Tinuod. Sayang sa blagi kung ikay pulis mga higala o ikay pulis kada adlaw ma-assign ka gabi unya kada gabi mo orang tao imong dakpot. Lami na kay pasukulon. Pero ikaw may luoy pod. No, ikaw may luoy kay nasa person in authority. Unya maduhig ka na. Likado, lisod kayo. Pasahon ako. Luoy ang mga misamot og ka-wild, ambot libog na kaayo unsaon. Luoy ang mga maestra naningkamot. Isip principal gihimo na nako og unsay maayo. Linkage, police report, CCTV, but still walay mahimo kay minor ang kriminal. Hoy, mali nang imong gihimo, sir. Kay nganong gitawag nimo kriminal ang minor, di na pwede tawag og kriminal. Kay wala na criminal liability. Ayaw! Ambot kanos ani mahuman nga problema. Salamat sa makatabang namo. Please repost for awareness. Basin makatabang ni nga pamaagi. Usa pakialam ni BBM sa ato ron. Daw bro. I talk to my where the Unsay pakialam ni BBM sa ingani mga higala nga mga panghitabo? Wala. No? Wa kay madungog. Ang imo si Anticlear ay mong madungog. Si Anticlear na may murag presidente ron. No? Siya na may PM. Pangulos Marites. Kini konkreto ni nga problema tama kay ni mga higala nga kuan. Eksakto kayo nga pagkalatid mga higala sa realidad nga gisagubang karon sa mga maestro, maestra, mga higala, mga pulis tanan, ang mga sir, no, mga principal kini, principal man ni mga higala, dili lang kaboy nagproblema, pati pulis ka problema oy. Mo ganyan pulis mga higala, musugot na og 12. Oh. Pero gipaatubang ni Anticlear sa press code mga higala, aron lang gyud masayod si Anticlear nga ang 15 og 1 day is below 16. Pinawa! Si Trump boss gikasuhan sa mga ICC judges kay gisanction daw sila. Madakpan ka si Trump. Di ay.
Pagdakop nila ana. Si naman gani warrant of arrest na si Putin. Oh. Di man gina seryoso si BBM anang kuan. Ang ila ra man yung ang tinuod lang yun ba gala tanggalo nila si Digong diri sa Pilipinas. Mora gyud to. Mga katropa, dili na accountability tuo man mo ato. Makiglabigit man gani si BBM dito kang Putin. Si Putin na anay warrant of arrest ba gala sa ICC. na tinuod. Bullseye! Bullseye! Oh, Milita Palakat Araco Villanueva. Good morning katropang Arnel. Pa-shout out akong mama Tasing. Oh, mana din John Jampon. Attorney nagkagwapo naman taron. Oy, di basta-basta ha. Ikaw John, unsa naman ka John? Bakla naman siguro ka John. Budag ni mo da John Jampon siya. Pangulo sa Marites Arayco. Usa ba na si Anticlear di ay? Oh, ang tawag gani mga higala sa kuan kanang mga Tagalog dito sa kanang mga Tagalog ang mga vlogger, mga komentarista. Ang tawag nila kang Claire may higala palengkera. Pag si Anticlear di mong kaistorya, para kang nakikipagtawaran sa presyo ng isda. Oh. Gibaboy gyud nila pag-ayo ang Pilipinas mga higala. Tinuod lang, mga igsoon. Kaniyo tanawan ni problema. Nagpakialam ba si BBM ani mga higala ng problemahan eh? Dadalawom na kayong problema mga higalas katilingban. O kabalo ka, kinahanglan nato ning i-address kung gusto ka nga naapay tarong nga Pilipino mulusot mga higala 20 years, 50 years, 100 years. Tarungon nato ni mga bata ron. Tarungon nato ning atong katilingban karon. Mao na mga higala atong mahimo. Pero pasagdan ta ni wala ay mao na lang kapoy lang pero sige lang mo na may trabaho sa pulis, dakop buhi, dakop buhi, dakop buhi. No kay total inigma hamtong na sila, mahingpit naman yung madakpan, pero ang pangutana kay naman po'y mosunod. No? Naman po'y mosunod. Dili man lang kay pag 18 sa mga badlongon, wala na'y naman po'y mang-recruit man po na sila. Mang-recruit man na kay nagpabilin mangyapon mga higalang problema. Ang ugat sa problema naaraman. Pabilin pa mangyapon, mauna siya baga kaigsunan. Morning sir, watching from Barangay Kamuning, Asuncion. Maing buntag ni mo dia John Jampon. Dato Jerry Sisbino, maing buntag katropang Arnel, maing buntag sa karon nang gawas mga higala tong gusto na daw sa uban lagi nga ibalik tong dili maningon nga terror but usabay tawag kasi proper term ana mga higala no. Isog no nga mga pero bawal lagi makalabay kag choke karon bawal siguro no. Mapriso ka bay? Targeton sa una lagi classmate nako. Kana laging ingani ato kadako mga higala ang kuan ani kataas ang inibang eraser. Pilit lagi sa naong lagi. Di magid pa to kay nagklase may hapon na to nya. Sige migsuwat no Pilipino sige suwat nya. Ang maestra nalagot na kay badlongon di gid mo hilom. Targeta pa bitog eraser lagi. Basta ni babago ng eraser may gala diri sa naong. Nya katog yung ipang bago pagiana ba? Puti-puti lagi ang dagway. Gi-up-up ang panuhak ko. Ay, Uyon ba mo, mga higala, nga ibalik sa eskwelahan katong isog nga mga teacher? Sige daw, Big. Nakadomdom ba mo sa inyong teacher nga isog? I-comment daw, Big. Itag daw sila, itag. Dapat kasuhan ang minor kay kabalo naman na sila nga mali. Maunsaon lagi na to pagkaso John Jampon. Mo man ay problema sama sa giingos principal. Unsaon na to pagkaso nga ang balaod nag-ingon buhian. Kisa man ang balaod kang Kiko lagi. May mas labing maayog si Kiko na lang atong prisuhon be. Dako na kay kadaot gigihimo mga higalas katilingban ng iyang balaod. I-drop ko no mga higala ng inyo ang kuan diha be. Mamunal kag iro, mga higala, mapriso ka. Makaligis kag iring, mga mabidyohan, mga higala.
Mapriso ka mga higala. Di ba? Katong usa ka batanon ba to o medyo may hamtong na to. Nga iya mga higala gikonsumo ang baka, mapriso sad siya. No? Bestiality ang tawag ana mga higala kanang mga tao nga mutirag baka, mutirag baboy, kanding. Bestiality ang tawag ana. Nami may ana nga mga ano. Kung gikonsumo ang kanding mga higala, no? Mapriso ka ana. Animal cruelty. Mga igsoon, mapriso ka ana. Iring imong dakpon binuangan nimo, mapriso ka. No? Mga iro, mga higala imong dakpon, priso ka ana. Pero ngano pag abot sa tao mga higala, kumikan lang kay 15. Ginoo ko. Pero giplano. Bullseye! Bullseye! Sige, i-drop ko no. Bugnaw ang kabuntagon pero makainit man ang panghitabo, Sir Arnel. O mo lagi Doc CJ ni Druda. Muna ginaingon nga, inigans na lang minimo kang palangga mo na pinaka-importante sa tanan. Ang pinaka-importante, diha Doc, nga gamit rin sa XFM, imo ming inigans kang palangga, no? Secret.